So sa ka awi awi. Maayong adlaw kaninyong tanan nga mga suking tigpaminaw nining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong kaagi. Ako si Yana. Sa di pa nakusugdan sa pagsaysay kining akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit kay naguluhan. One friend. Sometimes it was RMN Drama presents Handumanan So sa ka awit. Ano pa daw sa iyang kaagi karon? Mao kining usa ka babae nga taga Cebu City. Ang tumatatampo nagdasingan nga Yana. Day, ano sa speakers barangay o niya ha? Na may liga dito sa basket. Mananaot ta. Ipanangit sa ko ni mama ug ni papa. Kay babay akong istrikto kaayo sila. Ug dito sila mosugot kung dili ikaw mismo may mananghid para nako. Oh, sure. Kay ba bang ko nga lakas kay ko nila ni tita ug titon, no? Why problema? Basta di magdugay og uli, ha? Opa, Dako magyud mi pagsalig basta si Paulito ang imong tauban. Kita sad, oy. Paula lagi, oy. Ano ay bundag baginan ni mong Paulito, oy? Ay, kay mas agayan, manggod ka kung lalaki ka. Gwapo ka gud kaayo. Ano gud kaayo imong hitsura. Ay, sorry, tita. Pero gwapo sa kung gusto, no? Nala, sige. Basta ang pingi gud intaw ni among Yana, ha? Yes, tita. Let's go, besh. Ay! Go! Go, Aaron! Go! uy, kasama pa ni mo Bash. Uy, Uy, ako nakituyo no para madungog ni Aaron. Og may bawa siya nga na ako para niya. Ni cheer ko siya duwan, no? ano kinahanglan maging mahibaw siya? Ano, oy? Kaya ka po yaman ko niya. Ha? Uy, Bash, basig pasakitan na sa unya ka ana, ha? Kada makauyaw ra ka, pasakitan ra baya ka. Doon ni Aaron, kinaibaw ko nga dili siya sama sa uban nga ikauwaw rak ko. Oh, Aaron! Aaron, I love you! Oh, Bes, no man ang duwa, oh. Dali, ka na, tara. Ato, doon. Dulo na dito si Aaron. Ah, sige, tana. Nice game, guys. Nice game. Hi, Aaron! Ay, good game! Susoy, mayuwag, yun mo, eh. Buhay ko. Oh, Uy, ay kurang iwak lang akong best friend. Nga nung niyan ba mga, ha? Pagkawawan ko ni mo. Aaron. Hoy, Samsi. kung dili magalit ka gustong mauwawan, wala lang unta ka mo patol sa akong amiga. Mangwartahay pa dyan kang dako, pakauwaw ka lang. Unsa gisulti ni mo? Usbon pa na ako. Ayaw na lang, kay basig mauwaw kag samot. Besh, tana. Hanggang ka bisyo, eh. Wa magugupa pangurtahin ni Aaron, good. Nahibaw man ko. Gituyo naman to nako para mauwawan siya ug makabawas ka sa iyang pagpakauwaw nimo. Salamat jo kay Bish, ha? Kay naadyo ka pirmi na ako. Siyempre, natural no. Naaragid ko permi para nimo, Besh. Andam nga mulaban nimo. Ingon anak ta ka-love. Oh, love? Love ko ni mo yan, ah. Huy, amaw. Naglinaki manggug ka diha. Ay, naoy. Ay, lagi saway lang ako ba? Lain, magyud, oy. Di magyud ako kayo maglinaki, oy. Pero, Besh, tambag na ko nimo ba? Ayaw pagdali-dali og salig og lalaki, bi. Gikapoy na ko sa sigig tambag nimo, ana. Dili ko na mo'y deserve nimo nga pasakitan na ka. Bish.
Congrats na to, Besh! Ay, nakagraduate na kita ta sa college. Lagi. Congrats na to. Huy, okay na ka? Wala lagi klahi imong aura ron. Kuan, mularga ko sa Manila, bes. Ato ko patrabaho ni Papa. Hala, mao ba? Layo na di ay ta. Anak yun. Oy, mingawan ko ni mo, Besh. Ako sad. Pila na kabuan na nilarga og Manila si Paula. Lahi kay akong kinabuhi nga wa siya. Karon na hinuon nga pwede na akong mulaag kung na ako gusto kay di na istrikto sila si mama ug papa. Wa na sa hinuon siya dinhi. Kumusta na ka siya sa? Di naman sad kay siya mo reply sa akong mga text niya. Nak, ngano wa pa man kay gipailaila namo nga uyab nimo. Kay wa pa masudyo ko mag-uyab-uyab, ma. Gusto naman sa kasidad, nak. Unya, may maayo na kang trabaho. Ayaw kong ingna nga way nang uyab nimo. Ay, naasad maoy, pero wa pa man na sa akong hunahuna, good. Gusto pa kong i-enjoy ang akong kinabuhi, no? Wa sa imong huna-huna. O doon na lang kay gipaabot nga mo balik. Ha? Mubalik? Sige saman, ma. Ay, si Paulito, good. Unsa? Hoy, mama, ay. Hala, oy, Paula, lagi in town, dili Paulito. Ugma, nahibaw na kag-unsa siya, no? O, nahibaw ko nga mahuyang siya. Pero, mahibaw sad kustinanawan sa usa ka tawo nga makagusto. Ha? Hala, no? Na, wadyo ko makasabot ni mo, maoy. Kinsa man rin. Wa man sa ko gi-expect na bisita. Kadiyot lang, nana. Oh. Yana. Besh! Ay, Besh! Dugayan ni mo ni balik, oy! Gimingaw kay ko ni mo, Besh! Ako sad. Ginorgay ko nimo. Uy, amaw ay. Manugot taw, naglaki-laki naman sad ka. Mao na diha, gitripa na sa kunin mo, no? Dili, Yana. Sud sa pila ka buwan, sa tuwap ko sa Manila, hinahinay na yung kunay ngunani. Ha? Laki na ka? Oh, ug libaw ka bagkit siya nagkapa-realize na ko. Kinsa man? Ikaw? Ako? Oh, sa sige ni mo og tambag na ako, tungod sa akong mga sayop sa una. Sa paglaban ni mo na ako, walang ko makabantay nga hinahinay kong... Kadetsa ha. Besh ko nagbinuang ka. Undangan na, please. Dili ni maayo nga joke ang imo, ha? Wa mo ko magbinuang. Ikaw may nakapausab na ko iyan, ha? Ug sud sa pila ka buwan, sige ko gunahuna. Dunay kuwang sa kong kinabuhi. Naglinaki man tuod ko, pero wa ko makasulti sa tinuod sinungdan sa akong kausaban. Besh. I love you, Yana. Besh, huwag ko kayo pag-unsaon ta ka sa pagsulti. Pero Besh, sorry. Amigo na gano'n akong pagtanaw ni mo. Diya, rakit ko, Tob. Sakit. Pero okay, Ray. Wa mo sa kong mag-expect nga magkagusto sa kanako. Love di ka, okay? Love di ka isip amiga or amigo na ako. Ug unta after ani, di na ka mawa og balik. Gusto ko nga padayon gihapon ang atong friendship. Ay kabala ka. Padayon gihapon nga tong friendship. At least karon nagkapagawas na ko sa kong debate. Salamat, Dash. Salamat. Og sorry. I always thought you were the best way still. Naluoy pa ako sa akong best friend, pero ang saon naman,
Di man ako pwedeng pugso ng akong kaugalingon nga mahalon siya nga labaw pa sa amiga. Ang importante nga mahal na mo ang usag-usa ug way makaguba sa friendship namong duha. Dili na lang kutob ug daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power, RMN. Mao kita mga galang kaagi ni Yana nga taga Cebu City. Uban sa awit kaya kipangayo. Awit nga nagalohan, one friend. Someone who understands someone. Ang mga kaagi gibahatan do sa radyo ni Carol Marie Hikain, gubos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamuusap mga higala, mga sukinti paminaw, kinasingkasing kong kidapit sa papanaw. Sa inyong nagalain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa kaawit. I-address lang ining tulumanon, handumanan sa kaawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Uba ka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hanggang sa sunod na kayon, daghang salamat sa inyong pagpamilya. Helps keep me